mamalad ka nay? Ay, oo! Mabalang ako, dahil mamahalan, dahil makabalo ko sa kalaran ninyo. Matay nay, basin kanan ka Ay, sa. gusto ka? O gusto kay kunay. Ay, marag manin daw daan, kay apiki biya turi ano. Kailangan may anak to. Ano naman ang sinsilyo na mahinuwi na bilin dia. Wala may violet. Sinsilyo na wala violet. Ay, pwede na po siya. Okay na. Sige, Dawat kag piso nay. ay, na apiki man po na piso. Oy, katihik mang ninimo nga hima. Maora man kay o. Ay, Piso ay 5 lang na kay. sige, asa Ang piso? piso na yung 1 2 3 Asa piso, asa piso. O, dare. Kunin ko din na, dahil kay may malad ta ka piso. Nag-apiki. Sige, padang. Ikaw na po. Sige na di kay ko ani ba? Dali nay. Sa halagang piso? Dali. Excited na kay ko nay. Ay saan na kay manguan sa kunin kasi swerte kay ko ano na ba. Dali. Lima kay kabalo ko ani, malantaw. Tarong nanay. Matay mo na imong nilantawan. Kani pa lang sa primero pa lang kita nako gubot. Ala na. Wala na oh. Ay, marag. Namon ko'y nakita ning palad nimo. Sabi nakita mo nay? Ay, pero piki gamay raman gud nimong kuan dapat mo gud ako kay hala, special jud kay ako makuan jud dapat jud man kay naay di bayad. Na, di na lang koy. Kuan na lang kuya. Murag nindot kay na sa nga manambal daw kay taga sige. Mahal kayo. Sige lang. Kay ang kwarta makita ra na basta ang importante. Mao jud ay, mao jud. Ang palad nimo basta kita ka. Ay nindot nga special nga ako ang Okay na nanay. 5 pesos. Oh. Dugang palit nimo kindi. Oh, nay oo. Ato ang lantawan og makaya ba? Hoy, nay marag mag-ipit. Ay, di okay. Ako ang meron. Hala! Marag kulang pa dyan. Di pa dyan ko katangna. Basta kulang. Di pa mabangsin sa kutok bagway bayad ako. Na pag sure di anay. Ay, nahura ko daw na kwarta oray. Marag ihatag lang ginagawa. Sige. Marag panigil. Kanina ha. Hinaguan kay na kaninay. Wow. Dapat nay kanang ay Marag dili ba ko kaklaro pero sa matay. ako, Makaklaro ko daan. Magmaklaro dito kayo. Hadi kayo, bahala di ba? Sige na pala. Ay, busa ka na. Ay, Amaro ka. ayaw na pagbuhat. Ito na. Nagkita na akong madato daw ka. Madato ka. Ay, makita ka sa isin eh. Tarungan ha. Makauyab ka Amerikano. Grabe. Bitaw ko nimo. Oh, my kid. Sige ba dito? Sige ba siglala nay. Dali. Ikaw lang nun. Hala. Tapos dito yung nakita diri nga. Isa. Makauyab ka niya. Bulagan kay nakakitag bungi. Matay. Nana, manguli may pagmanguli na lang ta. Manguli, may ambito na ni. Wa na ni mao. Manguli na lang ta ani. Manguli na lang mi. Wala na ni mo. Manguli. Ay, manguli ta.